Aniana mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Duha ka lalaki patay human naanod sa tubig baha sa managlahing sapa sa Cagayan de Oro City. Pipila ka kabalayan gilunupan sa tubig baha sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Samtang 28 ka magbanay gikan sa 7 ka barangay sa Hulo-Sulu apektado sab sa pagbaha. Pipila ka lugar sa Davao Region nakasinati og baha ug landslide tungod sa sagunsong ulan nga dala sa ITCZ. 39 anyos nga babae gipusil patay sulod sa sakyanan. Sospek gingog karelasyon niini nga pulis sa Davao City. Barangay Kagawad sa Davao City nakalingkawas human pakyas nga makabuto ang pusil sa sospek nga nakautang sa biktima. Ika-65 nga palarong pambansa, formal nang giablihan. Libuan ka student athletes ug delegado gikan sa nagkadayang lugar sa nasod nag-abot.